singabot na ang summer season, magkat-on kita sa paghimo og mga accessories nga gama gikan sa sigay nga haum kaayo pang summer accessory. Ang mutudlo kanato mga kapuso sa paghimo niini ang usa sa mga benepisyaryo sa Sustainable Livelihood Program ubos sa DSWD-7. Ani ang mga detalye. Karong summer, perfect pang accessory ang mga kwintas o bracelets nga gama gikan sa mga sigay. O karon, tudluan kita ni Nanay Munding sa paghimo niini. Mga kapuso, sa ato ang Do It Yourself with Cecil, makauban nato si Nanay Munding. Usa siya sa mga beneficiary sa livelihood program sa DSWD-7. Hello, Nanay Munding. Nanay Munding, usay mo itudlo na ko ron. Usa itong buhaton? Luan tika niya yung necklace. Ang una na mong ibuhat, kani siya mamauni siya ang sigay nga buo pa. Oo, sigay. Buo. So among gipakating, gipa-center cut namo, mauni siya ang resulta. Ang mga materyales, sigay shells, scissors ug cord. Tungaon ug ikaduha ang cord. Usa-usahon nga tuhugon ang mga shells. Dayon hiktan sa dili pa mutuhog og laing sigay. Balik-balikon kini hangtod nga makuha ang saktong gitason sa kwintas. Mga kapuso, buo na kini ato ang gihimo nga shell necklace ug syempre doon na sa tay shell nga mga bracelets. Buo nagdaghan kayong salamat Nanay Munding sa pagtudlo kanamo. Sa payan, ma'am. Kining mga produkto nga gama sa sigay ang naghatag og dugang ayuda alang sa pamilya ni Nanay Munding. Sa Panganan o Langgo Island, diin sila nagpuyo, bugtong panagat lang ang gisaligan sa iyang bana ug sa ilang 11 ka mga anak. So yung tabang, ma'am. Salamat yung kuan ni sa DSWD nga natagaan yun mi ani kay nakatabang yun ni sa amo ang panginabuhi. Kay dagat na magod among saligan, ma'am niya. Sabi ay usahay walay kuha. Kay makakuha niya. Kamtang kani nga kung human lang yun, kada adlaw makabaligya. Kung magtrabaho lang. Usa lang si Nanay Munding sa kapin 5,000 ka mga benepisyaryo sa Sustainable Livelihood Program sa tibuok rehiyon. Sa usa ka mall sa Mandaue, nakadisplay karong simanaha ang ilang mga produkto gikan sa shellcraft, native bags ug accessories, bamboo lanterns, mga delicacies ug uban pa. Ana sa 3 days training, makita, mahibaw-an diha kung unsang klase sa proyekto ang ilang gustong i-avail. Kaya sila may mo-identify sa project. So, mostly sa atong proyekto, dapat siya resource-based. Kung naay resources available sa area, nga mahimuan nila into livelihood, nga makwartahan nila. Para ma-aware ang publiko na meron tayong mga beneficiaryo na tinutulungan natin para makaangat sa kanilang kabuhayan sa pamamagitan ng DSWD Sustainable Livelihood Program. Matud pa, buy local to support local. Pinaagi sa pagpalit sa ilang mga produkto, dakong tabang na kini sa mga benepisyaryo. Uban ni Jovel Ubiso, Cecil Quibod-Castro, Balitang Bisdak.